Mas manindot na unya, limpyo og hayahay ug dapit nga kasuruyan ang Green Corridor diin kabahin sa Mahiga Creek ato sa Maxima Bamboo Seedling Plantation subay sa kasulugan sa International Coastal Cleanup ug World Bamboo Day karong adlaw. Si Nico Serino sa report. Usa ka multi-sectoral group nga gilangkuban sa Department of Environment and Natural Resources, dakbayan sa Mandaue, kabilin Nature Farm and Bamboo Center ug private sector aron mamahimong usa ka maanindot nga dapit ang Green Corridor nga kabahin sa Mahiga Creek pipila ka tuig gikan karon. Kaganihang buntag dungan sa World Bamboo Day, 30 ka mga Maxima bamboo seedlings gitanom sa kilid sa Mahiga Creek. Gipahibaw ni Engineer Cindelin Pepito sa Department of Environment and Natural Resources nga may gitason unya kining 12 ka metros. Gawas nga makatabang kini sa paglimpyo sa sapa sa Mahiga, makahatag sab kini og kaanindot sa palibot. Makuha ni carbon dioxide, unya mo kuan sa makahatag og oxygen. So in other words, kani nakapausab gini sa hulagway dinhi sa Dakbayas Mandaue. Sa iyang pakigpong gihulagway sa mayor ang kawayan nga usa sa labing lig-on nga mulungtad sa taas nga katuigan. Pagtubag sa atong mga problema, we cannot solve the environmental issues, problems karon. Ang kaning nagsunod na to, at least doon na tayo gibuhat. Gawas sa mayor, mitabang sab sa pagtanom sa bamboo seedling ang Department of Environment and Natural Resources, konseho sa Dakbayan sa Mandaue ug ang pribadong sektor. Gisangon sa DNR7 sa City Environment and Natural Resources ang pag-atiman ug pagpatubo sa mga bamboo seedlings. Uban ni Clufer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.